Bay, manakay mo, bay. Manakay mi, bay. Ay, salamat. Ikaw man tong among nasakya sa una, no? Nga tigulang na kayo, driver lang gyapon. Oh, ako to. Ito ang punta mong ko. Naskasakay na ko, no? Natiguang na lang, manakayan lang gyapon. Patay siya kita mo sakyan to sa una, bay. Sasakyan mo lang? Hantod ka ron? Driver lang gyapon? Tigulang naman ka. Tigulang lagi, pero ni asinso man. Ano yung asinso mo po ka, bay? Sa una, ang akong gidriban, motor sidecar. Karon, baw-bao naman. Yung asinso gid, bay. Driver lang gyapon. Driver lagi, pero ikaw, tiguang na lang, galisod naglakaw. Manakayan lang gyapon ka. Ay, pag-ingon na bay. Kay nagapalit ba akong sakyanan? Walang na dada karon kay kalasog tubel. Unsa mo na nga sakyanan? Kumong-kumong. Kumong-kumong man niya. Kumong-kumong lagi, pero basig paligsan na ho ng imong bao-bao. Kumong-kumong na lang, hotel.